Greta, good morning! Good morning, Ma'am Rel. Good morning sa ato mga people na. Yes po, thank you ma'am. Naatay bisita pod speakers linya. Mangutana ma'am bahin sa SSS atong i-welcome ayong buntag po. Kinsa gani ni? Ay, hello, ma'am. Yes ma'am, good morning. Kinsa ni po? Ay, si Mrs. Evelyn Almasal, ma'am. Ay, yes, Taga ma'am. Seaside 2. Yes po, ma'am Evelyn, nga taga Seaside 2. Na speakers linya si ma'am Greta Quayle. Go ahead sa imong pangutana po. Ay, na ako'y pangutana, ma'am, about sa SSS sa Kuang Bana. Ay, sa una, ulitaw pa siya. Nagtrabaho siya dito sa Zamboanga. Pero, nakabayad siya sa iyang SS. Murag, kadali lang, murag, nakaabot og 1 year. So, pag balhin niya dito sa Davao, naundang ang iyahang SSS. So, nag-apply siya og pulis, nadawat siya og pulis. Then, wala na niya na-continue ang iyahang SSS, ma'am, kay pulis naman siya. So, karon nag-retire na siya sa iyang pagka-pulis. Ang akong pangutana, ma'am, na ba siya ay mag-claim sa iyahang SSS? Bisag gamay ra to iyahang nahatag nga iyahang kontribusyon. Ma'am, sa inyo na kaso, ma'am. Kuan ra gid, ma'am, funeral of death ra gid atong makuha. Ma'am? Unless mo funeral of death mo padayon tagbayad. So, kailangan ipadayon pa niya og bayad, ma'am, para makakuan siya sa Yes, iyahang claim sa death o sa kuan. Dili, ma'am. Dahil ipadayon niya bayad para magka-pension siya. So, wala naman niya ipadayon, ma'am. Katulang kita niya na-contribute, so wala na siya nagpadayon. Kaya na-retire naman po siya pagka-police, wala na siya nagpadayon sa iyang SS pod. Naaman tayo gitawag na ma'am, ng lump sum bitaw na retirement. Pero gamay ra ka itag makuha ana, ma'am. Kung isa lang ang na-contribute mo, oras tayo makuha. Plus, full interest. Oo. Okay. Kanakuan ko na siya sa una, ma'am. Na-discuss siya na siya sa una. Tapos niya tumidiha sa SS kay abi na mo kuan man to siya murag partial disability. So na-assist siya sa doktor diha. Nakadapat tinuod siya, ma'am, pero mag 700 pesos lang to kay gamay man niyang contribution. Dugay na po to kaayo murag 2,000 mga 99. Murag basta yun ana dugay na. Sige, ma'am. At least kay balo ko, ma'am. Okay, ma'am Evelyn. Wala kay follow-up question po? Kana lang, ma'am. Sige Salamat. po. Salamat po, ma'am. Good morning. Thank you sa Good morning, pagtubag, ma'am Greta, sa pangutana ni ma'am Evelyn. Balhin ko din ni ma'am sa pangutana sa usa ka netizen, ma'am, nga si Asi Crabahales. Paunsa daw ma'am makabayad sa contribution? Pwede ba daw online, ma'am, sama sa GCash? Yes, no, pwede ta magbayad through GCash. Kaya lang dapat mag-register online. So, akong advice, kung maka-register sa dual na office, pwede mo dito mag-register mo online. Makabayad na mo through GCash. I-process sa branch, ma'am, no? Yes po, iyang online registration tabangan. Okay, salamat po. Ma'am, subay ni Ana, nangutana din nga nadidakan daw siya sa iyahang GCash. Pero wala daw nakapost ang payment. Successful daw, pero wala daw record. Si Halyede Taboso po. Okay, i-follow up ninyo na sa GCash, sir, dili sa SSS. Okay. Kasi supposedly sila ang mag-transfer ni Ana to SSS. Oo, so follow up niyo muna sa GCash, sir, dito sa ilang customer survey. Okay, sige, salamat po. Ang pangutana po, ma'am, ni Jay Tubiano, ang burial daw karon, ma'am, pila daw ang pwede madawat? Okay. Ang burial karon, ma'am, kung ang contribution sa namatay na member is 135 contribution, 12,000 lang ang madawat. Kung 36 and above, 20,000 to 60,000 ang range depende sa contribution. Okay, sige. Salamat po, ma'am. Ang pangutana, dagan-dagan gyud karon, ma'am. Ang pangutana ni pangutana ni Texter 970, kanus daw ihatag ang 1,000 pesos nga kulang, ma'am, sa SSS pension? Okay. Gihisgutan na nato sa una, no? Kana siya, after pa na sa administration ni President Duterte,
Unfortunately, wala gud na niya natuman kay ingon niya, una-unta to munaog siya, pero nabisi na siguro. So, wala na gid na karon. Ginatanaw pa sa SSS, kung maghatag mo na tag-increase, kung pila ang rate sa increase na atong pwede ihatag. So, as of now, under study pa gid siya. Okay, sige po. Salamat sa pagpaklaro sa pangutana sa to ang texter. Bali na po ko din sa tong live streaming, ma'am. Si Bambi Arat Manlod Limbago, na-view karon og nangutana ni undang daw siya 2021. Pwede ba daw iyahang monthly atong 2021 ipadayon niya sunod tuig? Same anto, ma'am, nga iyahang ibayaran nga contribution. Okay. So, kung 2021, ma'am, nag-increase ba yata in 2022? O nag-increase ta 14% na ang atong contribution rate. So, kanimong bracket, ma'am, kung next year ka pa magpadayon, i-times 0.40 na imong bracket, ma'am, o na imong bayro nun na nga bago. Okay. Sige po. Ma'am, speaking of increase, naabot ay lauman nga increase sa contribution next year po? Ang last strand na to sa increase is in 2025. Wala pa. Okay, sige. Thank you, ma'am. Balhin ko sa pangutana karon ni Ma'am Cindy Corsiega nga taga Barangay 37D. Kung naaba daw existing salary loan, pwede ba daw maka-avail sa educational loan? Unfortunately, ma'am, kung delinquent kasi yung salary loan, baka di ka mag-grant sa imong educational loan. Pero sige, just the same, palihog na lang kung file na imong application. Okay. Sige, ma'am. At least, direksyon hindi po niya madawat ni nga tubag, ma'am. Kaya na speakers linya. Si Ma'am Cindy Corsiega. Good morning, Ma'am Cindy. Good morning, ma'am. Yes, ma'am. Na-speakers linya si Ma'am Greta Quayle, ma'am. So, ganito yung pangutana po? Ako din pangutana, ma'am, bakit? Naka-avail manggug ko og kuan before kanang salary loans SSS. Kaya ako nasugdan sa og bayad, ma'am, basin sa tong kuan katong pandemic. Nabay possibility, ma'am, nga like kung mo continue ko og kanang bayad since karon ako trabaho, ma'am, inig makatrabaho ko, ma'am, ba pwede ba na siya nga kanang kuan kana ganing ini magsugod na po ko og bayad maka-apply ba gihapon o kanang educational loan while na pa kay ilo ka na salary loan before? Ma'am, ako advice sa imo nga, ma'am, kana imong utang sa salary loan na wala na bayaran, applyan na nimo sa condonation program. Oo. So, hinahinayan nimo na siya bayad mo. Kasi, ma'am, pag makita na delinquent ka sa salary loan, malamang imong educational loan, ma'am, dili maaprubahan. So kailangan pa sa impasundaan, ma'am, bago magkuan ka o kuan lang Dili na loan? impasun, ma'am. Dili necessarily impasun, ma'am. Apply ka condonation, yan, start na kagbayad regularly, na ka mo apply. Sige po, ma'am. Thank you, ma'am. Alright, Ma'am Cindy. One time follow-up question po. Hello, ma'am. Alright. Sige po. Thank you, Ma'am Cindy. O sa mga pangutana. Salamat po, Ma'am Greta. So far, ma'am, ito mga pangutana from our text line and sa ang live streaming, ma'am. Ang inyong mga announcement, ma'am, labi na ning panahon sa Kapaskuhan, abay mga adjustments sa oras, mga transactions sa opisina po? So far, wala tayo nakatulang atong additional na holiday nga gi-declare December 26. So, sarado may kay i-declare man sa presidente na holiday. So far, kung sa idaga na to, of course, sarado tag Pasko, bagong tuig. No? So, walang na ato ang mga holiday so far sa December. Kaya, akong giawhag ang mga tao na kung kaya na, kung naanay bonus, kaya nang bayaran ang inyong contributions ko to December, bayarin na ninyo para di mo kanila. Okay, para di mahoroting yung kwarta. Kana lang po. Nahorot na, ma'am, kay daghan daw kay galuhan, sana all. Ma'am, last na lang jud, ma'am, before ka na kubuhian. Kanay nagpahabol question si Luz Limada. 61 na daw siya, ma'am, survivor, pensioner daw siya. Naaba daw sila makuha nga retirement po.
Ma'am, kung nag-contribute ka sa SSS, ma'am, na qualified ka for retirement, pwede ka Basta to, ma'am? Kung hindi ka SSS, kung buwan siya, ma'am, na siya contribution, qualified na siya for retirement, pwede siya mag-retirement, ma'am. Okay. Sa website, bali ma'am? yung pension. Oo, duha bali yung pension, ma'am. Sa survivor o katangiang retirement. Okay. So, naay makuha, ma'am, pero i-process nila through online. Yes, ma'am. Okay, sige. Ma'am Luz Glimada, congratulations, ma'am. And advance Merry Christmas. Kaya nagin may makuha. Duha din yung makuha, ma'am. So, mato ang tubag sa SSS, ma'am Luz Glimada. Salamat sa mga pangutan na kasama. Salamat po, ma'am Greta. And advance Merry Christmas po. Advance Merry Christmas po. Ato nakauban mga kasama si Ma'am Greta Quayle sa SSS Mahada.